May adlaw mga igsoon, higala ug amigo diha ni Kristo Jesus, karong adlaw magapadayon kita og tuki sa ikalima na yugto ning atong pagtulunan na akong gipangaluhan Jesus Christ plus nothing, sa binisaya panahubad, Hesukristo dugangan ug wala. Part 5 na kita. Pahinumdom kadtong karon pa lang nakadungog sa akong sermon, inyong mapamati ang part 1 hangtod sa part 4 aning atong pagtulunan didto sa akong YouTube channel ubos sa ngalan Miles 7. MYLC 7 ug daghan pa usab kamong pagtulunan na matan-aw ninyo didto. Apan kadtong nagasunod sa akong series sermon diri sa inyong simbahan, ayo lang mo pag-una hulatan ninyo ipasalida ang sumpay diri sa inyong simbahan. Dili ta magdugay, ato dayong reviewhon gamay ang mga nilabay natong nakatunan. Unsa ganitong mga delikadong panudlo, mga panudlo na pagdugang kang Kristo Jesus? Ang una, Christ plus HWP, health, wealth, and prosperity. Ikaduha, Christ plus legalism. Ikatulo, Christ plus religiosity. Ikaupat, Christ plus philosophy. Ikalima, Christ plus mysticism. Ubos aning gitawag nato na mysticism, daghan sa di siyang mga delikadong panudlo. Ang una, experiential knowledge. Ikaduha, personal knowledge. Ug ang ikatulo, word, faith, theology. Ikaupat, seed faith or miracle money. Ikalima, little gods theology. Ikaunom, prophetic intercession. Ikapito, speaking in tongues. Ikawalo, gift of miracles and healing. Gipaklaro nako nino na mituo ko og milagro. Ang dili nako tuhuan ang gasa sa paghimo og milagro. Ang ikasiyam, yoga and Christianized meditation. Ikanapulo, astrology, horoscope and numerology. Ika-11, occult mediumship. Ug ika-12, lectio divina. Sa in English pa, divine reading. Ang ika-13, enneagram spirituality. Ug ang kinalasan mao ang 14 na kuyaw na mysticism, kay gitawag nato og energy healing sama sa Reiki ug chakra balancing. Pahinumdum no, kanitanan akong gistoryahan karon, mapamati ninyo dito sa part 1 hangtod sa part 4 ning atong pagtulunan na makita sa akong YouTube channel. Importante kayo na ma-review ninyo nino. Karon kay natapos na nato ang mysticism, padayuno nato sa ikalima na mga kuyaw na ideolohiya o mga bakak na panudlo na makita sa kadaghanan simbahan karon. Unsa man ni kaning gitawag nato og self-improvement ideology. Una sa tanan, aso sa ning sabton unsay pasabot sa self-improvement ideology. Kani kaugalingon na pag-uswag, maong pagtuon na makahimo nimo ang ayuhon, bag-uhon, pagkingpiton ang imong kaugalingon, pinaagi sa personal nga paningkamot, mga batasan, pagbag-o sa hunahuna, ug pag-usab sa kinabuhi. But pasabot na ako diri, na daghan na kaayo na panudlo na madunggan nato sa daghang mga simbahan karon. Nakita ko no tawo, kitang tawo ha, na kuno tay gahom o kakusog o himan o kaalam na mahimo pag-usab sa atong kaugalingong batasan ug sa atong kaugalingong panghuna-huna. Kung tan-aw na to, nindot man ni paminawon, mura man ni siyag sakto. Buha, apan di ay ang katalagman naa sa pundasyon. Kaniha, pahinunduman dito mo pirmi, dili tanan nindot paminawon, kay sakto, balikon ako, dili tanan nindot paminawon, sakto na siya. Dili tungod kay maayo muwali, nindot paminawon, ug murag tarong paminawon, makatabang ha, ato yung siguruhon na gitudlo ni siya sa Biblia ug wala ni supak sa gisugo sa Biblia.
Nganong sayop man ni siyang self-improvement? Kanibang kaugalingon na pag-uswag? Magsugod ta sa pangutana. Can a person have the capacity to become better person? Ang usa ba ka tawo aduna ba'y kapasidad sa pag-uswag sa iyang kaugalingon nga mahimong usa ka labing maayo nga lungsuranon? Di ba ang tawo naay disiplina? Di ba? Mangita siya paagi na mo self-improve. Kintahay tambok siya. Muadto siya sa gym para mo exercise, mukaon din siya og sakto na pagkaon. Daghang mga sitwasyon na ang usa ka adik, di kalitlag undang siyang bisyo. Dili na mo inom, dili na madigarilyo, og nahimong tarong na amahan sa iyang kaugalingong pamilya. Daghang Katoliko na nagahatag og maayong ihimplo sa ilang kinabuhi. Ang example niini gitawag kay si Mother Teresa. Kinsa man ni si Mother Teresa? A devout Roman Catholic who dedicated her life to serving the poorest of the poor, providing them with care and dignity in the slums of Calcutta and India. Tungod niini daghan kaayo na impluwensya sa kinabuhi ni Mother Teresa. Pila ka milyon na babae na nahimong mga madre tungod sa ehemplo ni Mother Teresa. Ang uban nag-abri og mga charitable institution aron makatabang sa daghang mga pobre sa kalibutan. Ang ikaduha na grabe kaayo impluwensya kay si Mahatma Gandhi. Grabe kabuutan ni siya na Hindu, devoted kayo na Hinduism, dili ganahan og away, og panudlo, puro pagbinuutan og pagrespeto sa kinabuhi sa ubang tawo. Mauna daghan kayo ni siyang mga followers. So balik ta sa pangutana. Makahimo ba di ay og usab ang tawo sa iyang kaugalingon? Ang tubag, yes! Kaayo ang tawo na ay kapasidad sa pag-usab siyang hunahuna o batasan. Ang mga tao mahimong magbansay sa ilang kaugalingon aron magmatinahuron, mabudlay nga magtrabaho ug pagsunod sa balaod. Daghan kayong mga tao sa kalibutan na buutan. Maayo pagbatasan kaysa uban Kristohanon. Na ako'y amigo sa una na Muslim na buutan kaayo. Mas maayo pa noon siya moralidad kaysa uban Kristohanon. Ngano man na? Supposedly, ang Kristohanon unta ang mas maayo og batasan kaysa tanan relihiyon. Kay samin gud ta sa kinaiya ni Kristo. Sa ato pa, walay makalupig sa gugma, sa kaayo, sa kabuutan ni Kristo. Ug maupunta kita, maunta na ang sakto. Karon, pasabton tamog maayo, ngano na kanisiyang self-improvement na alay kay kapasidad, kuyaw manuon ni siya. Kuyaw ni siya na panudlo na gidugang sa gospel, na gidugang sa ebanghilyo, na madungog sa daghan simbahan karon. Baliko nato ni pagsabot unsa yun yung self-improvement, no? Sa Binisaya panhubad, kaugalingon na pag-uswag o kaugalingon na paningkamot. Walay sayop niini kung kini gibuhat aron ikaw mauswag na di gamit aning self-improvement, no. Daghan kayo ni siya nakatabang sama sa kung gisulti kaniya, kitay tambok ka, ganahan ka maniwang ni desider ka na mag-diet og moadto sa gym aron mo gamay. Unsay tawag niya na self-improvement. Kintay ubos imong grado, permiling ka 75 sa eskwelahan. Nagdesidar ka na mugahin og oras aron magtuon, aron mauswag imong grado. Unsay tawag niya na self-improvement. Kintay dili ka maayo mo sayaw, apan naning kamot jud ka mo practice sa sayaw. Unsay tawag niya na self-improvement. Apan unsay dautan sa self-improvement kung kini imong gigamit alang sa pagdugang sa ebanghilyo, sa gospel. Self-improvement kontra kana sa Kristyanismo kung kini mupuli ug kompetensya sa ebanghilyo. Ayaw tawon dugangi si Kristo ang ebanghilyo sa kaluwasan sa atong kalag.
ug kausaban sa atong kinaiya kay si Kristo lamang ug walay lain na pagdugang. Karon atong istoryahan ang unom ka delikadong punto mahitungod sa self-improvement. Ang una, pamati mo ha, self-improvement can make us rely on ourselves. Unsay pasabot na ko nini, nagtuo ka na makausab ka sa imong kaugalingon, sa ato pa kaugalingong kusog, sa ato pa ang pundasyon sa imong kausaban, nagdepende sa imong kaugalingon. Ha? Wala ko nagsurya sa batasan na sa imong kinaiya. Ha? Dili na si Kristo ang imong pundasyon, kung dili ang imong kaugalingong paningkamot. Ha? The self becomes the foundation. Ang sentro sa imong kaluwasan o kausaban na noon, naana sa imong kaugalingon. Wing ka na ako karon. Brother Mylix, wala way, si Kristo man lang gihapon ng akong pundasyon, oy. Si Kristo ba? Lagi, apan imong gidugangan sa imong kaugalingon, ang imong self. Nausab na ang pundasyon, duha na ang imong pundasyon, ikaw og si Kristo. Subot pasabot, kulang di ay si Kristo o kinahanglan punan nimo sa imong kaugalingong paningkamot. Una sa tanan, ayaw pagtuo na makausab ka sa imong kaugalingon kinaiya. Baliko na ko, dili ka kausab sa imong kinaiya, pinaagi sa imong kaugalingong kusog o paningkamot. Pamati, naghisgot ko og kiniiya dili batasan unsay nakalahi. Character gani kinaiya is different from habits batasan. Aron inyong masabtan na bisan unsaon pa ninyo og paningkamot, dili ta kakasusab sa atong kinaiya. Klaro kayong gitudlo sa Biblia ha, pahinumduman ta mo, gibalik-balik na ko ni Jeremiah 17:9 atong basahon. Ang kasing-kasing labi pang malimbungon kay satanan ug hilabihan kadautan. Kinsay makasabot ni ini, but pasabot kinsay makausab ni ini. Dili manggalin to masabtan, mausab pa kaha. Saha, unsa pay gisulti sa Biblia, makita nato sa Jeremiah 13 verse 23 atong basahon. Makausab ba ang Etiopiahanon sa iyang panit, kung ang leopardo ba makailis ba sa iyang mga kabang? Unya ikaw usab, dili makahimo og maayo nga naanad sa pagbuhat og dautan. Sama kuno sa negro, kaning mga Etiopiahanon kay mga negro ni sila, pasabot itom sila og panit, na dili kuno sila kausab sa kulor sa ilang panit, dili siya makahimo og usab sa ilang panit. Ikaw pod na naanad sa imong sala, dili ka kausab sa imong kinaiya. Makausab ka sa imong habits, ang imong panggawas lang, pero dili ka kasusab sa panghuna-huna sa imong kasing-kasing. Lagi si Mother Teresa kay nindot og batasan, ug si Mahatma Gandhi nindot og batasan, pirmi nagahatag og tabang sa pobre. Pamati, ang tawo pinaagi siyang paningkamot, makahimo siyang usab siyang batasan. Dili na siya manigarilyo, dili na siya manmalikas, dili na siya mambabayi, mutuman na siya sa sugo siyang ginikanan, mausab ang iyang moralidad, apan ang dili niya mausab kinaiya. Makausab siya sa moralidad, pero dili niya mausab ang kinaiya. Karon ato ning sabton unsay pasabot sa moralidad o kinaiya ha? Karon atong basahon ang Matthew 5 verse 20 para ato yung masabtan unsay pasabot sa moralidad o kinaiya. Atong basahon. Kay sultihan ko kamo nga gawas kong ang inyong pagkamatarong, labaw pa sa mga skriba o parisiyo, dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Dire sa Matthew 5:20 gisultian ta na kinahanglan ang atong pagkamatarong labaw pa kaysa parisiyo o skribo. Karon, pangutana, mas labaw ba ang imong pagkamatarong kaysa parisiyo? Atong sabton ha? Ang Hudiyo sa una gimanduan og paghatag silang tithes, dili lang tithes, napay uban na hatagon na mukabat og 22 to 27%
Ing anak kataas ang ilang hatagon ang mga Hudiyo. Apan ang mga Parisiyo mas labaw pang hatag kaysa mga katawhan na Hudiyo. Pangutana, mas labaw ba ang inyong paghatag kaysa Parisiyo? Mas labaw ba? Kinsa diri ang naghatag tagabuwan sa ilang tithes 22 to 27%? Isang kamot. Aw kung wala ninimo mahimo, unsay gisulti sa Biblia, dili ka kasulod sa gingarian sa Biblia. Mao ba na ang pasabot? Patay ka. Kung ang imong pagkamatarong dili kalabaw sa Parisiyo. Ikaduha, kapila mo muampo sa usa ka adlaw. Kaduha, ang Parisiyo katulo sa usa ka adlaw magampo ug ang ilang pagampo perti ka taas ug perti ka dugay. Kamo, kapila mo muampo sa ka adlaw. Mas labaw ba ang inyong pag-ampo kaysa Parisiyo? Kung di gali unsay gisulti diri, mas labaw ba inyong pagkamatarong? Kung dili gali, hagbong mo sa impyerno. Ikatulo, pangutana, kapila mo magpasting sa usa ka semana o kaha sa usa ka buwan? Ang Parisiyo kay kaduha sa usa ka semana magpasting. Tanawan ninyo kung makalabaw ba mo sa inyong fasting. Ikaupat, unsa mo ka-strikto sa pagtuman sa sugo sa Biblia? Ang mga Parisiyo, grabe kayong pagsunod nila. Grabe ka-religyoso. Example, Sabat. Kinanglan mo simba ang mga tao o kinanglan ang mga tao, dili dyan mo trabaho. Bisag paglukdo sa banig, ginadili kay trabaho kuno na siya. Ing ana ka perpekto sila. Kamo, musimba ba jud mo perpekto taga Domingo? Dili jud ba mo trabaho? Dili manggani taka pariha sa batasan nila Mother Teresa ug Mahatma Gandhi. Unsa pa ka paglabaw sa batasan sa Parisiyo? Kung dili mo kalabaw sa pagkamatarong sa Parisiyo, ayaw mo pagdahom makasulod mo sa gingarian sa langit. Ngano di ay? Unsa di ay ning klase na pagkamatarong ang gipangita sa Ginoo? Sabton ta mo ha? Kinanglan makalabaw ang inyong pagkamatarong. Nganuman, ang inyong pagkamatarong, gikan sa kausaban sa kinaiya, dili lamang sa batasan. Ang tao pwede magbinuutan kaayo sa pananaw sa tao, sa gawas. Makahimo siya batasan na sama ni Mother Teresa na buutan kaayo ug labaw pa apan dili niya mausab ang kausaban sa iyang kasing-kasing. Kung maghiskot ang Biblia og kasing-kasing unsay pasabot ni ana, mao kana ang kinalagman sa atong pagkatawo. Mao kana naghiskot kana sa atong kasing-kasing na moepekto sa atong hunahuna og tinguha. Ang atong kasing-kasing mao na ang atong panghunahuna og tinguha. Ang ikaduhang delikadong punto sa self-improvement kay gitawag nato, self-improvement can only change superficially. Gawas nun na kinaiya, gawas nun lamang na batasan ang mausab niya, dili ang sa ilalom. Sa ato pa, kinaiya na makita lamang sa gawas apan dili sa kinaiya sa sulod sa kasing-kasing. Kung unsa lamang makita sa gawas, dili unsay sulod sa panghunahuna. Unsay gisulti sa Biblia, Genesis chapter 6 verse 5, mauni ang sitwasyon, ang dipol sa kasing-kasing sa tao atong basahon. Nakita sa Ginoo ang pagkadautan sa tao, dako sa yuta, ug panawan niha, ang matag tuyo sa mga hunahuna siyang kasing-kasing dautan lamang kanunay. Unsay but pasabot sa kanunay, walay undang na paghunahuna sa kadautan. Ang matagtaw na walay Ginoo siyang kasing-kasing. Ang iyang kasing-kasing wala mausab. Mausab niya ang panggawas, pero ang iyang sulod na kinaiya, ang ginuhuna sa iyang kasing-kasing, puro mga kadautan. Ang tao na walay Ginoo sa kinabuhi, nindot og batasan, pwede na siya mangyatagon sama sa Parisiyo na halos nagaadlaw. Kaning mga Parisiyo moadto sa merkado, manghatag og ginabang apan ang ilang katuyuan sa paghatag aron ingnon silang maayo og buutan. Sama ba sa mga politiko sa panahon sa eleksyon, manghatag og bugas nganuman
mga groceries, nga naman, apan, dili tungod kay buutan sila ang ilang kasing-kasing, kung dili aron makita sa katawhan ang ilang maayong buhat. Ang panggawas, dili ang motibo o tinguha sa kasing-kasing. Karon atong basahon ang March 7:21. Kay gikan sa sulod, gikan sa kasing-kasing sa mga tao. Asa gikan? Gikan sa sulod ha? Unsay na sa sulod? Nagagikan ang daotang mga hunahuna, mga buhat sa pakikilawas, mga pangawat, mga pagbuno, ug mga buhat sa pagpanapaw. Pamatian ninyo, gikan sa sulod sa kasing-kasing, wala nagsulti diri, nagikan sa gawas na nakapiktar sa kasing-kasing, kung dili ang kasing-kasing mismo sa tawo, nagtubod sa tanan dautan na hunahuna. Atong basahon ang sumpay, verse 22, mga buhat sa kadalo, pagkadautan, panglimbong, dili maayong pamatasan, kasina, pagbutang-butang, garbo o kabuang. Ayaw pasangin, ligi ka na sa imong kasing-kasing. Mahilig maguna siya tanaw og porno, oy, mauna na hugawan ang iyang kasing-kasing, mao ba? Naguban-uban maguna siya daotang mga tao, adik-adik mo natakdan po na siya. Nakahimo maguna siya dili maayo kay nagdako maguna siya sa mga balay na walay gugma. Mahilig ta mamasangil mga igsuon, mamasangil sa tong sala. Pamati ha, ang tawo dili na siya biktima sa kadautan, kung dili mismo kadautan na siya nganuman. Ang iyang kasing-kasing puno sa kadautan. Ganahan siya mo tanaw og porno tungod kay iyang kasing-kasing puno sa kahilay o kahugaw. Ganahan siya mangawat tungod kay iyang kasing-kasing nagtipid o kahakog. Ganahan siya mubuhat og dautan kay ang iyang kasing-kasing by default nagtubod sa kadautan. Mao ni gisulti, basahon natong sumpay gihapon, verse 23. Kining tanan nga mga dautang butang. Ari kuno tanan, nagikan sulod og nagahugaw sa tao. Unsay nagahugaw sa tao? Ang iyang kasing-kasing, kay ang iyang kasing-kasing nagtubod sa kahugaw. O bisag unsa pa natog kausab, self-improve, bisag unsa matatog kaugalingong kausaban, paningkamot, dili ta kausab sa atong kasing-kasing na perti kadautan. Ang ikatulong delikadong punto mahitungod sa self-improvement. Atong basahon. Self-improvement can blind us to sinfulness. Kani kunong self-improvement makapabuta nato sa sala. Unsay pasabot na ko diri? Nganong suko man kayo si Hesukristo sa mga Parisiyo? Di ba mas dako man silag hatag o ginabang sa ilang mga tithes kaning mga Parisiyo, grabe man imo hatag. Mas muampo pagani sila katulo sa kaadlaw, mas mupuasa pagani sila duha sa isa ka semana kaysa kadaghanan mga tao. Ug nganong suko man jud kay si Kristo kanila? Maong tawag ni Kristo ha sa Matthew 12:34. Kamu mga kaliwat sa mga bitin, kabantay mo? Gitawag ni Kristo ang mga Parisiyo mga bitin. Diripod sa Matthew 23:27, alaot kamo mga skribag, mga Parisiyo, mga tigpakaron ingnon. Grabe, gitawag niya mga hipokrito ang mga Parisiyo. Ha? Kaning self-improvement, mga igsoon, pamati mo ha? Makapabuta ni sa atong sala, tungod kay nagtuuta na ang sala gamay ra tungod kay wala gibuhat sa aktwal. Kutubra sa hunahuna. Ha? Mura bag ka ng, na ang prioridad sa Ginoo gawas nun na kinaiya. Ha? Dili intawon, uy. Suko kaayo nga tong Ginoo sa Parisiyo, dili sa ilang buhat sa gawas, kung dili sa huna-huna, sulod sa ilang kasing-kasing. Pamati ako ninyo. Ayaw mo pagtuo na ang Ginoo wala nagahusga sa kasing-kasing. Mauni ang kasagaran huna-huna sa mga humanism na ideology karon na mga basta wala lang ko nakasagit sa ubang tao, wala mo'y pakialam sa akong gibuhat. Nay mga tao na kanibang musulod aning gitawag og OnlyFans, sikat na ni karon, popular na ni OnlyFans na plataporma na kaning mga artista o bisag ganing mga regular na gwapa na babay, musulod na sila online.
Unya, maghubo, ipakita ang ilang hubo na lawas, ug didto makadaghan sila subscribers na mubayad, ug mukita sila dako na kwarta. Sikat na ni karon kay dako na kwarta, ug mas maayo pa kuno kaysa mangawat, ug makasakit sa uban tawo. Dili man kuno ni siya prostitution, kay wala man kuno sila gabaligla sa ilang lawas, tungod kay online raman kutob ra kuno sa mata. Kaning mga igsuono, humanism kaayo ni siya na ideolohiya. Basta wala lang ka nakasakit sa ubang tao, okay ra jud na siya. Sa Japan ba kay ang uniforme sa daghang eskwelahan sa mga babae, kay perti na jud ka mubo na ilang skirt. Ang mga passion karon kay ang business sa babae pwede na masulob sa mga lalaki. Sa ato pa, pwede ang tanang butang na buhaton basta lang wala nakasakit sa ubang tao. Mauna ang humanism ideology. Ang tagaan pagtagad, ang tao basta dili lang makasakit sa tao. Anong wala man tao na to tagay pagtagad ang Ginoo? Wala na to tagay pagtagad. Ang tao ray gitagaan natog prioridad sa pagtagad. Unsa day ang Ginoo? Wala day ta nakasakit sa Ginoo? Subot ni mong pasabot, brother, na dili na siya sala basta wala lang ka nakahatag og kasakit sa ubang tawo? Mao ba? Mauni ang panghunahuna sa kadaghanan tawo karon. Okay lang na naay kabit basta dili lang masakpan sa asawa kay dako na nasala, kay nakahatag kag kasakit kaniya. Okay lang na mutanaw kag porno basta dili masaktan kay dako na nasala, dako na nakaulaw. Mauni hinungdan na daghang kay mga pastor na nay mga tinaguan na sala basta dili lang masakpan. Gamay kitag pagtan-aw sa Ginoo, tinaguan ng tuta ng tinaguan na sala, gamay ra na kay kutubra sa huna-huna. Gamay kayo tag pagtan-aw sa sala tungod kay wala ta makaila sa Ginoo. Uy, nga atong Ginoo mas prioridad ang kausaban sa sulod sa atong kasing-kasing labaw pa sa gawas nun na batasan. Ang atong Ginoo mas gitagaan ang sulod sa atong hunahuna sa kaysa gawas nun na buhat. Wala niya gidawat ang buhat sa matarong sa mga Parisiyo tungod kay ilang kasing-kasing hugaw sa tanan. Ayaw himuan na ang standard sa pagkamatarong sa Dios sama sa tawo tungod kay ang iyang pagkamatarong nagipangita kay kausaban sa kasing-kasing na labaw pa sa Parisiyo na gawas nun lamang na kausaban. Walay pakialam ang Ginoo kung buhutan ka sa pananaw sa tawo. Maayo ka na amahan, maayo ka na trabador sa opisina, maayo ka na citizen sa katilingban. Ang pangutana, tarong ba ang imong panghuna-huna? Walay makausab sa kasing-kasing sa tao, tungod kini tinugdan sa tanan kahugaw ug kadautan, busa walay self-improvement paningkamot sa tao na makahimo pag-usab sa kinaiya sa kasing-kasing gawas lamang ni Kristo Jesus. Palpak kayo tag panabot sa sala tungod kay wala magunta kaila sa Ginoo. Prioridad sa Ginoo ang kausaban sa kasing-kasing, dili lamang ang panggawas. Wala gani kausaban sa sulod, walay bili ang tanan nimong buhat sa gawas, bisag unsa pa nakatarong sa pananaw sa mata sa tawo. Kung walay kausaban sa kasing-kasing, o gisulti sa Isaiah 64:6, basahon na to. Kay kitang tanan nahimong usa nga mahugaw, kita kunong tanan mahugaw ta, ug ang tanan natnong matarong na mga buhat, tanan matarong na buhat, sama sa usa ka mahugaw na trapo sa pananaw ang standard sa Ginoo. Ang tanan maayong buhat sa pananaw sa standard sa tao, hugaw na sa standard sa mata sa Ginoo. Ayaw mo paggunahuna na wala ka nakapasakit sa ubang tao kay hunahuna ra na kutob, sayop na. Sa katawhan na paghusga, dili ka mapriso kung kutob ra sa hunahuna, naganahan mo patyo ng tao, ang imong isig katawo. Apan sa Diyos no na paghusga, dako kayo na nasala, sama lang ka nagapatay.
Basahon na to ang Matthew 5:28. Apan sultihan ko kamo nga ang tanan nagatanaw sa usa ka babayi uban ang kaibog kaniya, nakapanapaw na kaniya diha sa iyang kasing-kasing. Kaklaro anak mga igsoon, ayaw pagtuon ng pagpanapaw kutob lamang sa buhat. Kay matud sa husgado sa langit sa hunahuna pa lamang sa kasing-kasing, ikaw nakasala na og pagpanapaw. Lahiin taon ang standard sa Ginoo kumpara sa tao. Dili taw na siya gamay na sala. Ang panghunahuna na pagpanapaw, sala sa pagpanapaw kana sa mata sa atong Dios. Dili na gamay na sala. Kay dili gamay nga atong Diyos na pakasadan. Kung tawo mo tanaw lamang sa panggawas, ang atong Ginoo na katanaw sa sulod sa atong kasing-kasing. Basahon na to ang 1 Samuel 16:7b. Ang Diyos dili mo tanaw sama sa pagtanaw sa tao. Ayaw ipariha ang Ginoo sa pananaw sa tao. Kay ang tao mo tanaw sa panggawas nga panagway. Ang tao kasagaran tanawon ang gawas lamang na batasan. Apan ang Ginoo mutanaw sa kasing-kasing. Busa tanan buhat na wala gibuhat sa kasing-kasing na nausab. Dili ka na ginadawat bisag unsa pa nakatarong sa pananaw sa tao. Busa usa lamang ka na kahugaw na trapo. Grabe in tawon ang standard sa Ginoo. Naipanudlo karon na ang kasagaran makita sa daghan mga charismatic nga simbahan. Unsa man ni kaning gitawag nato og moralistic therapeutic deism. Unsa may pasabutan na morality is the central theme, kaning pagkamaayo kuno may sentro, and that God wants man to be good and that good people go to heaven. Sa ato pagitudlo nila na pagbinutan jud para makaadto ka sa langit. Sakto ba ni siya? Halos tanan relihiyon sa kalibutan nagtudlo na niini. Ang Muslim nagtudlo na magbinuotan. Ang Buddhism, ang Katoliko pod, halos tanan relihiyon nagtudlo na kinahanglan magbinuotan ka aron makasulod ka sa langit. Karon, pangutan-untan mo, sakto ba ni siya? Pila man ninyo mga inahan na nagtudloan ni sa inyong mga bata, anak, pagbinutan mo para makasulod mo sa langit. Mati ha, kadakuan na bakak, uy. Wala jud nagtudlo ang Biblia na ang pagtinarong mao ang yawi sa kaluwasan. Mao bitaw na ang kasagaran ideolohiya karon na kung mamatay kunong isa ka tawo na kuno'y timbangan sa langit, na timbangon kuno imong sala sa wala ug timbangon ang imong maayong buhat sa pikas. Kung asa ang mas bugat adto ka musulod, paminaw, dako kana na bakak. Wala ko kadungog sa tibok Biblia na ang Ginoo nagatawag na mahimong maayo, pero gitudlo ni sa kasagaran na pagaykanta na, so be good for goodness sake. Gitudlo sa Biblia, be holy kaysa be good. Be holy rather than be good. Dili pagbinutan kung dili pagpabalaan. Atong basahon na sa 1 Peter 1:16. Kay kini nahisulat, magpakabalaan ka kay ako balaan. Ngano ang tawag sa Biblia kay magpakabalaan man kaysa magtinarong? Unsa may kalahian sa pagkabalaan kaysa magtinarong? Nganong nagtawag man ang Biblia na magkabalaan ka, magpakabalaan ka? So mangutana kog balik, nganong pirmi man jud gibalik-balik sa Biblia ang pagkabalaan kaysa pagtinarong? Unsa may nakalahi sa pagkabalaan kaysa pagtinarong, o pagkabinuutan? Sabtan ninyo holiness, pagkabalaan is God's standard, while morality, pagtinarong, is man's standard. Ikaduha, holiness reflects God's nature, while morality, pagtinarong, reflects man's goodness. Ikatulo, holiness, pagkabalaan, reflects changes from the heart, while morality, pagtinarong, reflects changes from the outside. Ikaapat, holiness requires transformation. Pagkabalaan, from God, while morality can be based by human effort. Ikalima,
Holiness, pagkabalaan, is the work of God in the heart of man, while morality, pag tinarong o pagbinuutan, can be done by the will of man. Ha? So klaro kay siya diri ha? Nagpasabot ba ni ang pagkabalaan sa usa ka tawo dili na ta makasala? Mao ba ni siya? Dili na siya mauha? Wala nagsugo ang Ginoo na pagkabalaan aron dili na ka makasala. Dili na siya mao. Nasayod ang Ginoo na kita hangtod na pata sa atong unod ang sala nagpuyo sa atoa busa ang pasabot niya sa pagkabalaan. Naihatag nato nga atong kagalingong kinabuhi na pinalahi. Hinumdumini na pulong pinalahi. Sa buhat sa Dios busa pasabot, dili lamang ang atong bastasan ang angayan usbon, kung dili ang tibuok natong pagkatao ihalad nato sa Dios. Abot pasabot, mga muyuta na usbon ang ribuok natong pagkatao. Ug kani makita sa atong kasing-kasing, kay sulod sa atong kasing-kasing ang hunahuna ug tinguha. Gusto sa Ginoo ang pagkabalaan, dili lang ang pagtinarong, kay ang tinarong outside na siya. Ang pagkabalaan, ang kausaban na sa imong kasing-kasing, dili ta kausab. Kinahanglan mangayo ta sa Ginoo, kinahanglan mo salig ta sa Ginoo, sa iyang kusog, siyang gugma, siyang grasya, na iyang usbon ng atong kasing-kasing aron magmadaugon ta. Dili lamang kausaban sa basasan, kundi sa tibok pangunahuna, iya na sa Dios. Mga ginikanan, ayaw taon tudluin yung mga anak na ang labaw na importante mao ang pagbinuutan, dili na mao. Ang pinaka-importante sa tanan ang imong relasyon ni Kristo. Kinsa si Kristo sa imong kinabuhi. Unsa may imong relasyon kaniya, dili lamang siya mangluluwas sa imong kinabuhi, kung dili Dios siya but pasabot, mutubo ka sa pagrelasyon sa imong relasyon, mutubo ka sa pagkaila kaniya, but pasabot mutubo ka sa gugma, mutubo ka sa respeto, mutubo ka sa kahadlok, sa pagkabalaan diha ni Kristo. Wala kumusulti na dili na importante ang pagkabuutan, pero ang pagkabalaan mo na prioridad, tungod kay ang pagkabalaan makahimo nimo og tinud-anay na pagbinuutan. Prioridad kay kausaban sa imong kasing-kasing mo resulta kana sa tinud-anay na pagkamatarong, dili sa panggawas kundi nagagikan sa kasing-kasing na napuno sa gugma sa Dios. Atong basahon ang Matthew 15 verse 8. Kining mga tawhana nagapasidungog kanako, mo isulti sa Ginoo pinaagi sa ilang mga pulong, apan nang ilang kasing-kasing halayo kanako. Bisag unsa pa nimo kanindot mo kanta sa praise and worship. Kusog kay kag tingog sa paghimaya sa Ginoo, kung ang imong kasing-kasing wala mausab, wala kanay bili atubangan sa Ginoo. Yung kakaron kanako, na may uban na dili Kristohanon pero ang ilang motibo sa pagbuhat tarong mansad. So mga tana ko nimo unsay motibo na gibuhat nimo ang maayong butang, ang maayong buhat kung walay Ginoo? Wala lang, para ingnon ka na maayong tao. Nan, gibuhat nimo ang maayong butang para sa imong kagalingon. Dili uy, kay Muslim man to siya, okay sa ato pagibuhat niya para sa himaya ni Allah. O kaha, gibuhat niya sa himaya ni Buddha. Kung Budisya. Sayop gihapon. So tanan buhat na maayo na dili tungod sa gugma ni Kristo, dili ka na pagadawaton sa Ginoo. Mingon ka, kintahay, gibuhat ni sa usa ka butang tungod kay tarong ang iyang motibo, tarong iyang motibo gusto siya makatabang sa pobre. Sayop day na. Sa ito baga na, anang Kristohanon na ganahan na jud mo tabang, dili aron ingnon na buutan. Ganahan siya mo tabang, kay ganahan siya makatabang. Nga naman, atong pamation ang kuan Proverbs 21 verse 27, atong sabton. Ang halad sa dautan, mo'y usa ka dulumtanan. Ang tao kuno na wala mausab ang kasing-kasing, bisag unsa pa na iyang halad, dautan na, dulumtanan na, atubangan sa Ginoo. Daw, unsa pa kaha ang buhat na nagadala og daotang tuyo,
Aliman mo ang pagasulti ha. Kung ang buhat sa usa ka kasing-kasing na wala mo sa bisag tarong pana, ha? Dulumtana na atubangan sa Ginoo. Unsa pa ka ha, kung iyang buhat tinuod gayud dautan ang tuyo. La, grabe no? Grabe mga igsuon. Ingana ang standard sa holiness sa atong Ginoo. Dili ta kasabot niya na tungod kay wala ta kaila sa Ginoo. Puro kaugalingon standard na to nga atong ginuhuna. Ha? Walay maluwas pinaagi sa pagbinuotan. Ang tao maluwas lamang diha sa pagsalig diha ni Kristo pinaagi sa iyang grasya. Ang akong wali dili ni gikan sa ako gikan kini sa bulong sa Dios na nagaawhag sa paghinulso sa atong sala ug pagtugyan sa atong kinabuhi diha kang Kristo. Ang atong kaluwasan anaa kang Kristo dili sa self-improvement, dili sa kaugalingong paningkamot na mahimutang buutan. Dili na mga igsuon. Ang ikaupat na punto na perti ka delikado unsa? Self-improvement cannot save you from hell. Dili ug dili jud ta maluwas. Ang sa pinaagi sa kaugalingong pag-uswag, ang kaluwasan na lamang ni Kristo. Sige sulti sa John 4:12. Jesus is the way, the truth, and the life. Kung gisulti sa Acts 4:12, ang kaluwasan dili makita sa uban. Kay walay lain ngalan. Kinsa ramang ngalan si Jesucristo. Walay lain ngalan. Walay laing relihiyon. Walay laing bisag unsang paningkamot na idugang nimo. Kay si Kristo lamang ang kaluwasan. Atong basahon ang Ephesians chapter 2 verse 1. Ug kamo patay sa inyong mga paglapas ug mga sala. Kaklaro ana, patay kuno ta diha sa atong mga kalapasan ug sala. Ang patay ba makapabuhi diha na sa iyang kaugalingon? Namoy nakita na gi-heart attack, giatake unya namatay, unya nabuhi. Namoy nakita na giatake unya iyang gi-chest compression iyang kaugalingon. Nakay nakita na patay na nigawas yang lubnganan. Wala. Maupo na ang kasing-kasing nato patay. Walay kinabuhi. Giyon sa man pagbuhi sa patay na lawas ni Lazarus, katong amigo ni Kristo, katong igsuon nila Maria ug Marta. Gitawag siya sa tingog ni Jesus, maupod ta ang atong kaluwasan pinaagi sa pulong ni Kristo, sa grasya niya na magausab sa atong kasing-kasing. Atong basahon ang verse 5, same chapter gihapon, bisan sa mga patay pa kita, bisag kunog patay ta, sa atong mga daotang buhat, gibuhi kita uban kang Kristo. Tungod sa grasya kamo nga luwas, gibuhi kita uban kang Kristo. Kinsa nagabuhi nato si Kristo, dili nga tong kaugalingong self-improvement. Bisag patay ta gibuhi ta si Kristo, pinaagi siyang grasya, dili taw na sa atong paningkamot. Pinaagi kan, dili ka na pinaagi sa self-improvement. John 15 verse 5, atong basahon, ako mao ang punuan sa paras. Muni sulti ni Kristo, kamo mao ang sanga, ang nagpabilin kanako, og ako diha kaniya, mamunga og daghan. Pamati, kay gawas kanako, wala kamoy mahimo. Apart from me, you can do nothing. Mo na ibutang na to sa tungunahuna. Wala tay kusog. Wala tay kusog sa tanan. Kusog lamang ni Kristo diha kaniha. Kita mamungahon. Unsay gisulti sa Ezekiel 36:26. Labot pa. Hatagan ko kamo og bagong kasing-kasing ug ibutang ko ang usa ka bagong espiritu sa sulod ninyo. Ug kuhaon ko ang kasing-kasing nga bato gikan sa inyong unod ug hatagan ko kamo ug kasing-kasing nga unod. Kaklaro na mga igsuon, walay makausab sa atong kasing-kasing na patay. Dili ta kaili sa atong kasing-kasing na bato. Si Kristo lamang ang makausab sa atong kasing-kasing.
Ang ikalima na dautan na punto sa self-improvement kay self-improvement promotes man's glory, not God. Kung unsay but pasabot diri, kung makausab man di ay ta sa atong kagalingon, nganong kinahanglan pa man mamatay si Kristo sa atong sala. Kung makausab man di ay ta sa atong kinaiya, unsa pa may pulos sa kamatayon ni Kristo. Unsay gisulti sa Galatians 2:21 atong basahon, kay kun ang pagkamatarong muabot pinaagi sa balaod, but pasabot ang pagkamatarong madalara pinaagi sa pagsunod sa balaod, pagbinuutan sa paningkamot, si Kristo namatay sa walay hinungdan. Ang kamatayon ni Kristo walay hinungdan. Kaklaro ana mga igsoon, kung mahimo man lang di ay namatarong ka pinaagi sa pagtuman sa balaod, pinaagi sa imong kusog, kung mao ka na walay bili ang kamatayon ni Kristo, kung mao ka na ang himaya sa tawo, ang himayaon dili si Kristo. Apan namatay si Kristo, kay nasayod si Kristo, na wala tay mahimo sa pagluwas o kaha sa pag-usab sa atong kasing-kasing. Unsay gisulti sa Biblia, namatay si Kristo tungod kay dili ta kahimo pag-usab. Unsay gisulti sa 1 Corinthians chapter 1:31, basahon na to. Ingon sa nahisulat, ang manghambog magpasigarbo diha sa Ginoo. Ang manghambog kuno magpasigarbo diha sa Ginoo nga naman tungod kay ang pagkatinuod wala kitay kalabutan sa tong kaluwasan. Unsa pay gisulti sa Biblia, Psalm 115:1, dili ka namo Ginoo, dili ka namo kung dili sa imong ngalan ihatag ang himaya nga naman, tungod sa imong kaluoy, tungod sa imong kamatuoran. Dili sa tong kaugalingon paningkamot mga igsoon, tungod kini sa kaluoy sa grasya sa Dios, busa ang tanan himaya sa Dios lamang. Kaklaro ana, sukwahi kayo ning gitudlo sa self-improvement na ideology, kay makahimo ta pag-usab sa atong kagalingong kasing-kasing. Kung mao kana, himayaon unta nato dili lang Ginoo kung dili ang atong kaugalingon. Apan klaro ang gitudlo sa Biblia, Romans 9:16, busa dili kini nagdepende sa kabubuton ug unsa paningkamot sa tao, dili paningkamot sa tao kung dili sa Dios nga adunay kaluoy. Ang kausaban nato wala nagdepende sa atong paningkamot kung dili sa kaluoy sa Ginoo, sa Dios na adunay kaluoy. Ang ikaunom na delikadong punto mahitungod sa self-improvement. Self-improvement breeds self-reliance, while Christ's dependency births love and trust. Gusto nako na mamati mo ani kay importante kayo ni daghan mga Kristohanon na galibog sa ilang paglakaw isip Kristohanon. Unsay pasabot nako diri, daghan kayong mga bersikulo sa Biblia na nagatudlo na magalakaw kita sa tumang kakugi ug paningkamot. Tagaan ta mo example, Philippians 2:12. Work out your own salvation with fear and trembling. Sabi ni siya, patrabahua ang inyong kaugalingong kaluwasan uban ang kahadlok o pagkurog. Na kinahanglan kuno maningkamot ta sa tong kagalingong kusog para maluwas ta. Mao ba na siya? Dili na siya mao. Work out gali, lahi na siya sa work for. Unsay bot pasabot diri? Work for means work to earn your salvation. Trabuhi ang imong kaluwasan, while work out means your salvation work. Make your salvation work. Sa ato pa ang but pasabot ana, work for trabahui, work out patrabahu. Sang Philippians 2:12, hama sa tibuok sugo sa Biblia na dili ta magtinapulan atong buhaton sa tanan natong kusog ang paglakaw sa matarong sama sa self-improvement. Pag-ampo permi, pagbasa permi sa Biblia, pamalandong permi, di ba? Apan hinumdumi na dili ta kahimo niini kung wala ta una nagatanaw sa tong kagalingon na huyang ko ug pinaagi lamang ni Kristo ako makabuhat niini. Pamati mo
Sa Philippians 2:13 ganiha, gaawhag na kita palihukon kuno nato ang atong kaluwasan, patrabahuon kuno nato ang atong kaluwasan sa tumang kakugi. Apan ang sunod na bersikulo unsay gisulti diri? Kay ang Dios mao ang nagalihok diha kaninyo sa pagtinguha o pagbuhat alang sa iyang kahimuot. Kabantay mo mga igsoon? Sa verse 13 ingon siya na paglihok mo sa tumang kakugi. Diri sa verse 14, ang sunod sa bersikulo ningon siya, ang Diyos ang nagalihok kaninyo. Buot paglihok, apan dili jud kamo ang nagalihok. Pagkugi mo sa trabaho, apan dili na ninyo kusog, kung dili sa Ginoo na tanang kusog. Mura siyag contradictory. Mura siyag libog sabton ba? Libog sabton. Tagaan ta mo lain example ha. Galatians 2:20 atong basahon. Mao ni si Pablo gasulti diri. Gilangsang ako sa krus uban ni Kristo ug dili na ako nabuhi. Ingon siya diri ha, wala na kuno siya nabuhi. Kung dili si Kristo, dili na kuno buhi si Pablo. Ang nabuhi kanako ug ang kinabuhi nga karon akong gikinabuhi. Kamantay mo? Ingon siya wala na kuno siya nabuhi, si Kristo na kuno. Pero ang kinabuhi na iyang gikinabuhi sa unod. Gikinabuhi niya pinaagi sa pagtuo sa anak sa Diyos. Nakabantay mo? Paradoxical. Ha? Ningon si Pablo na ang Ginoo na si Kristo nang nabuhi sa iyang kinabuhi. Unya ningon sa sunod linya, ang kinabuhi na akong gikinabuhi. Ha? Mura siyag paradoxical. Unsay pasabot sa paradoxical? Murag nagsumpaki. Ang Biblia murag nagsumpaki. Pasabton ta mo ha ngano ni siya? Tagaan patamog example ani mga murag contradictory, paradoxical, mga sukwahi kuno. Acts 16:31 nagbasa diri. Tuhuy ang Ginoong Hesus ug maluwas ka. Klaro kay gisulti diha na ang Biblia nagaauhag nato na mutuo ka sa Ginoong Hesus aron maluwas ka. Apan ang sulti sa John 15:5 mao ni, gawas ka nako. Gawas kuno kang Hesus, wala kamoy mahimo. Kabantay mo mga igsoon. Sa Acts 16, gingnan ka na mutuo ka. Sa John 15, gingnan ka na wala kay mahimo sa imong kagalingon. Unsa man jud? Patuhuon ka, pero dili ka kahimo og pagtuo. Murag contradictory. Patuhuon ka ni Kristo apan gisultian pug ka na wala kay gahom sa pagtuo kung wala si Kristo. Kabantay mo, murag contradictory. Murag paradoxical. Ang Kristohanon na paglakaw, murag sumpaki. Nagaan patamog laing example ha. Ang Biblia nagasulti na imong pagdawat magahatag nimo og kapahulayan. Dawaton kuno nimo si Kristo aron ikaw makapahulay. Atong basahon sa Matthew 11:28. Umari kanako kamong tanan nga gikapuyan ug nabugatan ug papahulayon ko kamo. Klaro kay gisulti sa Biblia na ikaw kuno mudawat ka ni Kristo, pahulayon ka ni Kristo. Apan diri sa 2 Corinthians 11:27 nagasulti si Pablo, ako diha sa kahago o kalisdanan. Pantay mo? Sa daghang mga gabi na walay tulog, sa kagutom kauhaw, sa kanunay walay pagkaon, sa katugnaw ug sa pagkaladlad. Grabe ang kahago ni Pablo. Ha? Murag walay pahulay si Pablo. Nagaingon si Kristo sa Mateo na tagaan ta mo kapahulayan. Unya si Pablo lagi, wala lagi pahulay. Grabe lagi ang kahago. Ngano man na siya? Pamati kay Mauni ang tubag. 2 Corinthians chapter 12:10b. For when I am weak, then I am strong. Mo ni sulti ni Pablo. Sa Bisaya pa, kaysa diha nga ako maluya, nan ako kusgan. Unsay pasabot diri? Unsay pasabot diri na kinahanglan luya ka aron mahimo kang kusgan. Ang tubag niini kay humility, pagpaubos. Mo ni gisultiha, Lord,
Kabalo ko nagisugo ko nimo na mudawat ug musalig nimo apan dili ko kahimo niini kung wala nimo abrihi ang akong kasing-kasing aron ako makaila kanimo. Lord, kabalo ko na nagbasol ko sa akong sala apan dili ko kakita sa akong sala kung wala nimo abrihi ang akong panghuna-huna. Lord, gisugo ko nimo sa paglakaw diha sa tumang kakugi ug disiplina bisan ang akong lawas puno sa kahago apan ang akong kasing-kasing puno sa kapahulayan. Sama pod nagisugo ko nimo sa pagampo pagtuon sa imong pulong kanunay apan nasayod ko na dili ko ni mahimo kung wala ka ang balang espiritu nagahatag na kog kusog. Murag sukwahi, murag paradoksikal, ha? Apan dili. Sama po na sa kaluwasan, nidawat ka ni Kristo, nagbasol ka sa imong sala, ug imong gitugyan ng imong kinabuhi diha kaniya. Apan nasayod po ka na dili ka na sa imong kaugalingong paningkamot, kung dili sa grasya o kaluoy sa Dios diha kanimo. Sa tawhanon na tananaw, murag imong kusog. Sa Dios na pananaw, dili imong kusog. Murag kontradiktory, murag sukwahi, apan kana ang tubag. Ayaw sabta sa imong tawhanong hunahuna, kung dili dawata sa pagpaubos. Ang problema manggod sa tao, mga igsuon, kay dili madawat sa ilang hunahuna. Kay hilabihan ang garbo sa kasing-kasing, dili makahimo pagpaubos. Mao kana ang punto, humility pagpaubos, makahimo lamang ka pag-ila sa Ginoo kung naa kay pagpaubos. Makahimo lamang ka na magmadaugon kung ikaw magpaubos. Ang problema sa self-improvement kay kini, trabaho ka, maayo kay dako ang imong pagsalig sa imong kaugalingon. Ni trabaho kag maayo kay ang imong pagsalig na sa imong kaugalingon, self ang giisa. Sukwahi ka na sa gisulti sa Biblia na trabahua ang imong kaluwasan apan sabda na dili na imong kusog. Pagampo, pagtuon sa pulong apan sabda na dili na imong kusog. Unsa man na siya? Pagpaubos. Humility. Mauni ang pahinumdom ni Kristo kang Pablo sa dihang nga siya sa tumang kaluya, sa kaluya na jud ni Pablo, pag-antos diya sa tumang kasakit. Atong basahon sa 2 Corinthians chapter 12 verse 9. Ang akong grasya, mo nisulti ni Kristo diya kang Pablo, ang akong grasya igo alang kanimo, kay ang akong gahom ginahimpit diha sa kahuyang. Pamatian ninyong sabta ha? Ang gahom kuno ni Kristo ginahimpit diha sa kahuyang. Unsay pasabot ana ningon si Kristo, Pablo, ayaw salig sa imong kusog, ayaw salig sa imong kahimsog. Ang akong grasya igo ra jud nimo. Ayaw salig sa imong kaugalingong paningkamot, sa imong self-improvement, sa imong gahom aron motubo ka sa gugmag magsalig ug paglakaw na matarong. Ayaw saligi imong kusog, ayaw saligi imong kaugalingong kaalam o panabot, kung dili paglakaw sa pagpaubos sa tibok pagsalig na wala kay mahimo sa imong kaugalingon, kundi gahom ka na ni Kristo. Mahimo lamang kang maligon kung ikaw nagalakaw sa kahuyang sa imong kaugalingon. But pasabot, wala kay pagsalig sa imong kaugaling kusog na walay bisan gamay na kontribusyon, kung dili ang tanan gikan sa gahom o kusog sa atong Ginoo. Balikon nako, ang tanan gikan sa kusog o gahom sa Ginoo, dili kanato. Kay tanan natong kusog, mapisikal man, maspiritual man, mapanghuna-huna man, dili ni gikan nato, gikan ni sa Dios. Mga igsoon, higala o amigo, pamati ako ninyo, tanan na panudlo na naghatag og himaya sa tao, dili taw na sa Ginoo. Busa ayaw idugang ang self-improvement, kaning tawhanon na paningkamot diha ni Kristo. Ipaubos imong kaugalingon aron imong masabtan ang gahom sa grasya ni Kristo, igo na makahimpit kanato sa tanang butang. Mga igsuon, labihan kayo ni kaimportante na hinaot ko na atong maluluyong Diyos mag-aabri sa tanan natong hunahuna karon. Dili na sad nato ni mahuman ang atong gitun-an karon.
Ato ning padayon sa sunod natong kita, mag-ampo kita, labing gamahan ng Diyos. Nasayod ka, amahan, unsa ni ka labi ka importante ang imong pulong karon. Mao kini ang imong ibanghilyo na among masabtan, na dili kami kausab sa among kasing-kasing, sa among kinaiya, dili kami kapapas sa among sala. Wala kami kusog sa among kaugalingon, amahan. Busa nagpaubos mi kanimo, nangamuyo mi kanimo, na imo kaming ablihan, imo kaming pasabton, amahan, na ang tanan nagapaminaw karon makakita sa ilang masangasala, amahan. Dalaygon ng imong ngalan, O Diyos, karong buntaga, dalaygon ng imong ngalan, O Kristo, balang Espiritu, ikaw magalihok sa matag kasing-kasing o huna-huna karon. Sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Ngayong adlaw, mga igsoon, higala o kamigo diyan ni Kristo Jesus.